Nawa na kita na mao ani be. Himo na tang giut-an ani be. Mao ni tigbungkag sa amo ang mga inarrange. Nak. Unsa naman taon ta ani nak? Ayaw lagi diha ah. Na, may jis lagi ta ni be. Lagi pamungkag na nimo ang grocery. Botong grocery na ginuton kay na. Ayaw na. Slay pa, slay. Yata ka na taanis tong anak. Agoy, wanagi. Wana guys nak anak. Puro na pulpog na. Imo na lang gipang pakita ko sa manami. Botange. Pasit kanton. Agoy. Be, unsa naman ko di be? Unsa di ko be? Mama ko mo be o imo kuning kuranan diri be. Unsa na kita ni be? Agoy. Wala kita na mauwan ni nak. Wala kita na mauwan. Dali na. Ba't katulog na ba? Kini siya papatulgon. Dili man matulog dayon. Sige pa magkuri-kuri. Nausa naman. Di mo na makaon, be. Di na makaon, be. Lutoon pa man na, be. Ni mama, be.